kapobre, maayong buntag. Kay humanaman tag kupras mga kapobre, kaning bunot mga kapobre, ato ni siyang ikontor mga kapobre. Para nga ang tambok niya mga kapobre, dili ra mo adto sa suba. Dinhi ra siya mo sangit mga kapobre. Dayon, makakaon pod ang punuan sa lubi ani mga kapobre kay para man ni diri sa tungod sa lubi mga kapobre. Ano mga kapobre di kay magkupras awa na. Human na atong obligasyon sa atong mga niyugan kay man na magkupras. Ato gihapon ni siyang tabangan mga kapobre nga mas budaghan pa ang iyang bunga. Taguan gini siya mga kapobre. Ngan ani ra mga kapobre. Kailangan lang nga madiskarte ta sa atong panginabuhi mga kapobre kay ug di nato glansihon. Awa gihapon. Makasib pagani ta sa abono mga kapobre kay tagagmay naman lang atong iabuno ani. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre, maayong buntag sa tanan.